Nanapod may mission. Yay. Kaya atin naman ang sugod ng klase. Mas maayo ba nga nakay uyab kung mag-eskwela or dili? Dili. Sa may mayon, sa may mayo kung dili. Manglibre o random stranger. Sige. Ha? Mas maayo ba nga nay uyab or wala? Nag-iuyab wala. Wala ko iyab siya na. Di yun ma-convince ba? Hindi, pwede. Depende. Nabay bribe? Nasa di bribe sa inyo? Wala. Wala na. Ingat siya. Okay ra ginang mag-uyab. Basta ka mo, sir! Basta ka mo sir. What's up, guys? What up? It's your boy, Master Poppy! Boy, let's go. And we're here sa Lifestyle. Nami karon sa among sponsor. Sponsor tayo na ito. Kaya kay. Bitaw ang among bagi bili na namo dito. Nanapod may mission. Yay. Kaya atin naman ang sugod ng klase. Ang question mo karon nga kailangan na ito maibawan. Mas maayo ba nga nakay uyab kung mag-eskwela or dili? Dapat ba walay uyab? What you think? Gwapo yun nga na uyab. Ha? Inspired ka. Nag-study. Ano ang study niya? Ma-distract na inong ka. Sige, mag-text no. Text ko rin uyab mo. Hindi ba kaya mag-text ka ron, di ba? Mas maayo yun nga nakapokus ka. Dapat pag-eskwela ka. Eskwela. Agbay naman ang uyab-uyab pagka human nag-eskwela. Magana kayo na sa buhay. Ngayon na lang, para mahuman yun ang atong debate. Pustaan na yun na to, 15 gyapon ka buka atong pwede nga maximum nga pagutanon. 15 makadaog-daog. Ang pildi. Pildi. Dili may mayon, so may mayo kung pildi eh. Umayab. Manglibre o random stranger. Sige. Ha? Sagasa nga pagkaunan. Oo. Hindi na tama ulan. Pwede ra diyan sa mga kwante. Pwede ra, pwede na. Street food. Basta kay ilibre lang nimo siya. Kung sa'yo mo gusto, ako ilibre sa imo. Isa ra ka butang or something. Okay? Ang mga freshmen daw ni sila, mga freshmen. Sige, sa pangalan, Marifel, Cyril. para sa inyo, ang usa ka estudyante, isa ka babae, mas maayo ba nga nay uyab or wala? Mas prefer na ko nga walay dili mag-enter og relationship. Mas kanang ano god disturbo magid siya sa pag Disturbo! every time pa nang mag-away mo. Dili ka focus sa imong eskwela. Lisod na gani mo nang imong Oy, pag-study. di ba dapat inspired ka? Dili siya. Tama lahi nga makapa-inspire sa imo, imong family, imong friend. Dili gid siya kwan nga necessary nga mo enter gid kag relationship kung Exit na, ayun na enter dia. mas prefer ang kanang wala kay uyab. Pag sure. Dili kay kwan man gyud ko. Okay man siya ang nakay uyab pero kung Kana imo itubag. Kana lang imo to. ang wala kay uyab kay para mas makafocus ka. Dili kaya kay imo nang giingon kay basi nagtanaw imong mama. Nag-iuyab wala. Wala ko uyab siya na. Dili siya inspired sa imo, dili siya maka-focus. Pag bulag mo duwa. Bulag. Expect lugar may ani na heartbroken lugar ani pagkakuan. Thank you. Thank you so much. Rami op, nami kauman na to ni. Steph, very Mas nice ba nga naay uyab or walay uyab? masyadang walay uyab. Kay mo man ako na experience wag ko uyab. Mas maayo, mas kuan imong grado, di ba? Last time ani mangutana taon na unay may uyab wala ka. Ay lover. Ano Dili man? ka ma-inspired kung laki uyab. Naman yun kay family. First reason imo isang imong family gyud kay sila ba nag-support sa imo emotionally, financially, so murag sa imo pud ka pwede ka makakuha sila yung inspiration. Dabi kung imong uyab mo yung mapaskwela sa imo ah. Ha? Ngano lugar nga naman akong parents nga Di, makasupport sa ako. mag-friend Dili pud ko mosugot ko ang uyab ang mapaeskwela sa ako. Di yun ma-convince ba? Hindi, pwede. Depende. Isa ra gid imong kuanan gyud, dili pwede to nga. Pwede na sa ako para sa ako pwede na pwede pud wala. Better na magyud mas better. Mas better gyud ako wala. Isang point 1 lalagyan ka lang. Kay family para magpa-inspire sa imo pod. For example, wa kay family nga timing kay imong uyab kay medyo Anong kailangan mo ka mag-defense sa imong uyab kung kaya na mo sim ko galing. Boom! Honest ka. ikaw na lang wala diligin ni pa. Walay kulab may tawaan eh. Ako ra gid ni. Last na nga collab ay. Pila nang score? 4-0. 4-0. Kinsay 0? Kita mo man ano. Galing buta.
Adok lang din sila kayo makitaan sa video. Lagi, pagkabi bitaw mga kana maglag-lag kita sa mga bar ha. Dito na kayo kauyab. Ngayon, labi na makainom. Ay, Hey! Tapos lagi. Nang sa ba? Nabay bribe? Nasa bribe sa inyo wala. wala. China. Abigail. From CEO? Mapildi ani na consequence. Maayo ba nga walay uyab or na? Kinay uyab kay. Kaya ano na siya sa inspiration. Ayan! Jud kailangan jud lugi. Paano na magtapo ka na uyab Uy, mo? ano yan? Paano? Okay. Mas na-inspire lugar ka karon. Yes. Again sa akong family, uyab po na inspiration. Nag-eskwela ka para sa imong uyab lugar. Lain kayo. Char lang. Dili. Dili meaning Murag suko kayo. murag ana sa dili. Dili. Ang ganda uyab. Na may uban makadaot. Ang pasabot is kung ikaw medyo makadistract sa imo ang uyab-uyab, ay na lang. Parang ganon. Makadistract yun ang uyab-uyab sa imo. Oh, inspired Pero na. na sa pag-handle sa relationship. Sa pag-spela. Tama ko. 5-1 na mga migs. Dapat 8 para mo daw ko. Let's go. Hoy, nanapunta na nakita nga mga estudyante dani. Hello. Ayan. Jume. Welky. Actually sir, depende mo din sa Okay, gisir man ka. Kami ka po. Ka-army ka to. Sir. Actually, Master Poppy ka nang depende man din na siya sa pag-handle sa tao. Mm. Kung ikaw gani student ka niya, na kay uyab, Mm. dili na but pasabot ana nga dili na ka maka-graduate. Pero nasa ubang tao ang perspective nila sa life kay kanang study first sa og kanang pag-uyab-uyab kay sa kanang unsa ra man ang pag-uyab-uyab kung makahuman pero para sa kuha okay naman jud mag-uyab-uyab basta as long as kabalo kasi mo limitations. Ah. Mas maayo nga wala di ba? Walay uyab. Oh, ang mas maayo. Ang priority ba yun dako sa kuan sa life kay ang pag-eskwela. That's why ako answer is okay na nga wala pa'y uyab. Para sa ako, okay lang yung yapon ang naay naay uyab. Okay, based on my experience, okay naman yapon kay kuan. Himo na ko siya usa ka inspiration. Mas maayo ang naay uyab, guys. So, panguyab na magsugod ron. Feeling nimo mas productive ka sa imong pag-eskwela. Inspiration. Paki-subscribe sa aming channel. Ah, sige, sorry. Mga single kahaba rin sila or nabili sila yung mga uyab. Jisa ko, Jisa. Miles. Mas tindot ba nga naay uyab o wala? Para sa ako, mas tiyadag yun nga wala at joke lang. Walay mga uyab. Kay kuan man, kanang walay disturbance, charang-charang, Ako kay balance lang. Kung nakay Dili pwede balance. Ang opinion ako sir kay wala. Kanang kuan magdam kay goal, so mag-focus ka sa akong goal. Labi lugar ko pa eskwelahon ka sa imong uyab. Uyab may mapag-eskwela sa imong. Ay okay na sir, as long as i-encourage ko niya nga maka-school. Sir, maayo gid nga wala gyud ya para maka Sir. Okay na lang ya basta ka mo sir. Ingat siya. Okay ra gyud ang mag-uyab. Basta ka mo sir. Basta ka mo sir. Ale. Same number. Daw be. Ngayon ako? So 8 points naman ko. Importante lang yun kay mahuman sila. Whether na uyab or wala. Kung inspired jud ka sa imong uyab, Mm. makalampos jud ka. Ingon ngayon lang nga inspired lagi ka pero wala dili pa ka nagtarong kuan. Eskwela. Or Diba? inspired lang ka kay okay mo. Pero kung mag-away mo, wala. Wala. Basin maapektuhan po ng imong study. Start naman po sa klase. No suggestion ako, if moabot ang like na kayo na magustuhan, go with the flow lang sa ka. And then kung makauyab, so be it. Pero make sure lang yun, ang imong priority nga nung naka sa eskwelahan, dili kay mangita kag crush. Dili kay mangita kag uyab. So kana kung uyab na mo nga nag-eskwela ka, may mga times bitaw nga kanang mag-away mo. So try to kanang istoryahan bitaw niyong tarong tapos mag-motivate mo each other. Tama. Tapos inspire ninyo ang usap sa gyud nga dapat tarungon na to sa eskwela. Center na to nga kanito pag eskwela para gini sa to future. Kaya syempre, you have to build for your, especially lalaki. Kaya nga lang gyud mag-create og atong garden para nga diya man nato paguyo ng atong mga uyab. Kaya ngayon mo na to nag-asawa ko. Don't be a distraction kung ikaw ang uyab.
suportahan nimo ang iyang pag-study. Kung wala siya time sa imo, imo una-unahon nga, sige lang, nag-study man ni siya, ako lang ni siya suportahan. Ito kalimtan, na-feel this, so na imang libre, di na ito nakalimtan. Na imang libre karon sa ka stranger. Any stranger would do. Gusto mo balot ma'am? Gusto mo balot, man libre siya. Na-feel this sa samang pustahan na, yun niya. Maglibre man siya stranger, so mag-offer siya. Depende rin ninyo. Okay. Lugutan kay bay, pildi bay. Focus bitaw sa study pero wala pag gabi na kita na ko sa bar. Unsay English sa balot? Boiled egg? The English of balot is boiled duck embryo. Oo, takto ko. Well done. Swerte kayo mo kay natagpugin mo ba? Thank you, Tony Scott! There you go mga migs! Please like Tony Escol, iyang YouTube channel. Facebook, IG, Twitter, same lang Tony Escol. And of course, kang Master Poppy, of course, please comment below kung unsa inyong gusto nga pangutana na pud namo for the next vlog sa among pag-collab na pud aning pustahanay namo. Dadaog ko. But hey, Subscribe! please like, comment, and Subscribe!